The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 103, verse 17. But the mercy of the Lord is from everlasting to everlasting on those who fear him, and his righteousness to children's children. Isaiah 40, verse 11. He will feed his flock like a shepherd. He will gather the lambs with his arm, and carry them in his bosom, and gently lead those who are with young. Matthew 10, 29-31. Are not 2 sparrows sold for a copper coin? And not one of them falls to the ground apart from your Father's will. But the very hairs of your head are all numbered. Do not fear, therefore. You are of more value than many sparrows. 1 Thessalonians 5, 14-15. Now we exhort you, brethren, warn those who are unruly, comfort the faint-hearted, uphold the weak, be patient with all. See that no one renders evil for evil to anyone, but always pursue what is good, both for yourselves and for all. Isaiah 41:10, 15-16. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Behold, I will make you into a new threshing sledge with sharp teeth. You shall thresh the mountains and bear them small, and beat them small, and make the hills like chaff. You shall winnow them. The wind shall carry them away, and the whirlwind shall scatter them. You shall rejoice in the Lord, and glory in the Holy One of Israel. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon by using the principle of 1 John 1:9. Gikinahanglan ang atong susis tong kaugalingon kung napapakita mga sala. Hini mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili kini nato isugid. 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kapanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. John 3:3. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa sa hilo mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again of studying your word today. Thank you for bringing us here in good health. Salamat o Diyos, nga imo pa kaming gilugwayan, nga among kinabuhi kinigumikan lang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong grasya. Dili kami takos nga mabuhi pa, lihok pa man ang plano nimo sa among kinabuhi. Bani kami o Diyos, ni among pagabuhaton nga pagtuon sa among pulong.
Thank you for this Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan na mga suki, mga higala, mga subscribers, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome once again. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og unsa ba to atong uluhan ini? Okay. The Doctrine of Apostasy. Okay. Naglibog na ta sa mga uluhan na to, mikan sa taon-taon na yun natong tuki sa nakalinlaing mga pagtulunan. So, niya pa kita magadupot. The Doctrine of Apostasy. Una sa tanan. To recall agi o hinumdum sa ato ng gitunan ingon ng mga doctrinal believers. We call ourselves doctrinal believers. Okay? To recall, adunay tulo ka matang o kategorya sa kabubuton sa Dios. Ang una nini, ang operational will of God. Mao kini ang gitawag og faith rest life. Ang magtutuo nga nanag-iya og divine viewpoint mental attitude, karon ana na siya sa bahin siyang kinabuhi. Nga diin makahimo na siya sa paghimo og husto, tukma og maayong matang sa desisyon. He is in a position now of making right and good decisions. Nanag-iya na siya gahom sa paghimo og mga maayong desisyon, ingon man na siya doctrinal nga kaligon, doctrinal courage to make good decisions. O kini siyang magtutuo nga itong gisgutan, nagakinabuhi na o kinabuhi nga kahimutan na sa Diyos. He lives his life that is pleasing to God. Suma pa ka na sa Hebreanon 11:6, unsang gisulti diya, without faith, without the faith rest life, to please God is impossible. It cannot be done. So, dili ka na mahimo. Now, the four things, upat ka mga butang, diha sa Hebreanon, nga di mahimong mabuhat. That's impossible to do. Okay, yung sunod. Una, it's impossible for God to lie. Imposible nga mabuhat ka na sa Diyos ang pagpamakak. Hebreanon 6:18 o Hebreanon 6:4 nga to sa 6. Mao na una. Ikaduha, imposible sa usa ka magtutuo nga nagapatuyang sa paglunang sa pagbuhat og personal nga mga sala sa iyang kinabuhi. Imposible nga makigambitay siya sa Diyos. It's impossible. He cannot have any fellowship with God. Mao na ikaduha. Ikatulo, imposible nga ang dugo sa mga baka o ganding makahugas o makatangtang sa sala. Sanglit, they are on the wrong level of creation. Basta, mao na ikatulo nga imposible nga mabuhat. Ikaupat, imposible mahitabo. Fourth thing that's impossible. Imposible sa usa ka magtutuo ang pagpahimuot niya sa Dios. Gawas lamang pinagi sa iyang paggamit sa iyang pagtuo. That is the faithless life. So, niya kining operational will of God. Operational will of God. O, this leads to good decision making. Uban siyang divine viewpoint mental attitude. O pinaagi niini, ang magtutuo, makatuman siya sa nagkalain-laing aspeto, different aspects sa functional will of God, ingon man sa geographical will of God. Mo kini ang tulo ka kategorya
sa kabubuton sa Dios alang sa magtotoo. Okay? So ayaw nakalimti. Mao ni tulo ka kategorya. Og sa dihang nabuhat nan kini sa magtotoo, nan diha niya matuman ang divine viewpoint nga katuyuan siyang kinabuhi. The divine viewpoint purpose of his life. Unsang tuyo sa Dios kinabuhi sa magtotoo? Tubag ang pagtuman sa kabubuton sa Dios to execute the will of God. Basta? Excuse me. Now, there are two sides of the same coin, maingon ta. Ug mao'y hinungdan, ang atong Ginoo diya sa Mateo 16, ang atong Ginoo sa Kristo, misulti nga kang Pedro. Sa diyang kinis Pedro, may pugong, iyang ipugan ang atong Ginoo sa pag-adto sa Jerusalem, o sa agi sa pagsakit, o sa pagpakamatay alang sa mga sala sa katawhan. Alang kang Ginoo Kristo, mao kadto ang bahin sa functional will of God alang kaniya. Mingon siya kang Pedro, get thee hence, Satan. O siyang pagsulti kang Pedro sa ingon nga pagkasulti, he was not confused about Peter's identity. Naibawagod siya sa kalahian ni Satanas o ni Pedro. But iyang gi-identify kini si Pedro og Satanas. Iyang gitawag kini si Pedro og Satanas tungod kay si Satanas may gamit man ni Pedro pinaagi og human viewpoint. Tawhanong pangunahuna sa iyang dautan, evil, ingon man sa historical impact. Iyang makaguba ng historical impact ngadto kang Kristo. Of course, gihikling o gisalikway man hinoon kadto ni Ginoo Kristo, ubusa wa kini makabalda niya. Wala. But si Satanas may gamit kang Pedro sa tuyo nga mabalda o mahasol o malinga o mapugnan si Kristo sa pagtuman sa kabubuto siyang amahan. Namely, ang iyang pag-adto sa Jerusalem, maotoy geographical will sa Dios alang sa iya kaniya. Aron pagtuman sa ingon ta nga apex o kinatumyang bahin sa functional will of God nga mao ang iyang personal nga kamatayon dito sa cross. You sure are a stumbling block to me, Peter. Mo na iyang gisulti. Nahimo yung kang dakong babag kanako, Pedro. Mo na gisulti sa atong Ginoong Jesucristo nga kang Pedro. Kunya gidugangan pagyurog ingon ni Kristo si Pedro, nagawas ka na gyud sa imong pagkikambitay sa Dios. You're out of fellowship, Pedro. You are in carnality, Peter. Uban niya ng imong tawhanon nga pangunahuna. And historical impact tungod kay Pedro, wa ka maguna-una sa mga butang nga iha sa Dios. Wala. You are not thinking the things of God. Pedro, wa ka magtanaw sa kinabuhi on the divine viewpoint. Nagtanaw ka sa kinabuhi on the human viewpoint. Ug busa, naakas pagkakarnal. Nagalakaw kas kangit-ngit. You're walking in darkness, Pedro. You are spiritually blind. O nagapagawas ka o mangilad o daotang influensya. Evil influence nga rin kanako. Mao na yung gisulti. So atong makita din ang atong Ginoong Jesucristo migamit nining hitabua sa iyang pagkigharong kang Pedro. Agi og pagpahinumdom ka na itong magtotoo. Nga kini ang matagamtaman, ibig kinsang magtotoo nga mugamit lang o mga tawhanong pangunahon na human viewpoint of life rather than divine viewpoint thinking. Nan, kung kita ang mga magtotoo, buot makatuman sa giingon ta o functional will of God, ug magmadinaugon kita sa itong Kristuhan ng pagkinabuhi, then, si Kristo mi-emphasize sa pagkamanungdanon, sa
panag-iya og Dios nung pangunahuna, divine viewpoint thinking nga atong gamiton sa atong kinabuhi ingon nga mga magtotoo as believers. If anyone desires to follow after me, to come after me, in the conditional clause, our Lord set up, mingon siya, if, mao ka na ang the prothesis, if, kun, sabi Visayan. If anyone desires to come after me, and that desire there, that's a reference. Naghisgot ka na og positibong kabubuton ngadto sa kabubuton sa Dios. Kasabot ka? That is where success start. Anna di magsugod ang pagkamadinaugon. And that will take the believer ngadto sa pagkat-on sa pagtulunan sa pulong sa Dios. Then, if he is got that desire, kung nanasya niya ng maong tinguha, kinahanglang muhimo siya sa tulo ka butang. He must do the three things. Number 1, deny, ilimod. Number 2, suffer, pagantos. And number 3, follow, sumunod ka. So akong malikon, yung tulo ka butang nga he must do these three things: deny, suffer, follow. So, he must deny himself human viewpoint thinking mo kanibot pasabot. Ug ang bugtong paagi nga makalimod ang magtutuo sa tuhanong pangunahuna, dili ang pagtindog diha sa tubangas kadaghanan ug mudayon ka sa pag-ingon og akong ilimod ang akong kaugalingon sa mga human viewpoint thinking. That's a great desire, right? Kapan dili ka na paigo. That is inadequate. Ang paagi, the mechanism nga di na magtutuo makalimod siya sa kaugalingon sa mga human viewpoint, mawangon sa. Unsa man? Mao ang iyang pag-angkon og mga divine viewpoint nga mga pangunahuna. Diyos nun nga mga pangunahuna. Ug unsaon man niya pag-angkon ini? Unsaon man? Pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Sama nini ato karong gihimo. Pagtuon ra gyud sa doktrina. Mga pagtulunan sa Biblia nga gitawag ta og Bible doctrine. Una-una kini ni Jesucristo. Sa magisulti sa 1 Corinto 2:16 na nag-ingon sa English og, for who hath known the mind of the Lord that he may instruct him? But we have the mind of whom? The mind of Christ. So, atong makita din kang paagi niini mao ang gisulti ni Jesucristo ngadto kang Pedro nga, Pedro, wa ka magunahuna sa pangunahuna sa Dios. You're not thinking the things of God, Pedro. Ang magtutuo, kinahanglang makakaton. Kinahanglang makaangkon og Dios tong pangunahuna. The believer must acquire divine viewpoint thinking, divine viewpoint mental attitude. Ug angay natong hinumduman kining musunod nga ingno ta sumbadan bahin ining panag-iya og Dios tong pangunahuna nga we must realize that this is the key to pass through and be able to reach success in our Christian life. Paminaw, pag-angkon og kaalam sa doktrina, sagulan kini og pagtuo, kini this produces a condition of katinuod sa doktrina og divine viewpoint mental attitude. Ug kini magapagawas og espirituhalong gahom ug uban pang mga resulta nga makapalig-on sa baruganan nga espirituhanon sa magtutuo. Spiritual stand, okay, or principle. Mao ka na diha. Imo makita ka na magtutuha nga naga-function na siya sa gitawag ta og faithless life.
kinabuhing may pagtuo nga nagdala og pahulay. Ug kana nagpasabot nga moagi ka o moagi ka na siya, ako balikon to, ug kana nagpasabot nga moagi ka na siya gitawag og category 1 suffering. Una ka na kategorya sa pag-antos nga diin na siya kakayahan o makahimo na siya sa pagatubang ni ining maong matang sa pagantos. Apil na niya na ang being misunderstood sa mga tao sa imong kinabuhi. Yes. Being lied about in life. Being slandered. Ang pagdaot sa mga tao around you. Ang atong Ginoo, tungod kay natao man siya dito sa siyudad sa Nazareth. Rather, that's where he grew up. Dito siya mutubo. That was a Roman outpost, a military base. Og dahilan gyud siya dito pagayo. He was well known sa tibuok nga lungsuranong Hudiyo nga nasayod siyang birhen nga pagkahimugso. His virgin birth. And of course, unsay buhaton sa negatibong kabubuton ngadto sa kamatuoran, ilag yun ng tuison. They're going to twist it. Ilag yun ng lawgaon, lubgon, and always redefines it. Wa sa kailag kinsa iyang amahan, manilang isulti ba? Wa siya kailag kinsa iyang amahan. He is a bastard, mo na ilang isulti. Now, in the technical use of the word nga bastard, nga nagpasabot nga, you're born out of wedlock. Sa kagrabe ka ng pagbugal-bugal, pagdaot. It's a slander. Sa in English, it's defamation. What lying bahin sa atong Ginoo. Usa ka nakahimplo sa category 1 suffering, nga pagantubangon sa magtutuo nga naay doktrina siyang kalang. He has to handle it sama sa pagatubang sa itong Ginoo niini. O giyon sa niyas ni Ginoong Jesucristo, giyon sa pag-atubang ni Ginoong Jesucristo o pagpakikiharong niini. Giyon sa man. By the perpetuation sa iyang pakigambitay sa Dios. Ang pagpadayon sa iyang kinabuhing may pagtuo nga nagdala sa pagpahulay. Faithless life. Dealing with evil. Pagpakigharong niya sa dautan. Evil. O pagpakigharong niya sa kaburong. Uway kabangkaagan, ignorance. Dealing with hardness of heart, pagigharong sa katiga sa kasing-kasing. Dealing with blessing, panalangin, pagigharong sa kaaswagan sa kinabuhi, prosperity in life. Kinahanglan niya ang pag-deal sa prosperity test, sa matagutlo siyang kinabuhi. Ingon man, he has to handle the adversity test usab. Ug bisag unsa may atubangon sa magtutuo siyang kinabuhi, kauswagan ba o katalagman ba, bisag unsa. Sa laing pagkasulti, regardless ug unsa mang matang sa pag-antos nga iyang atubangon, kinahanglan siyang makasugakod. He must be able to handle it. Ug unsaon niya pag-handle niya na. But the control thought life nga resulta kana sa iyang paggamit sa faithless life, ang ginabuhing may pagtuo nga nagdalaw pahulay. He must maintain sa iyang pagkinabuhing Kristohanon nga nagalakaw uban sa Dios. Kumikan siyang pagpakigambitay sa Dios is fellowship with God. Mao kanay madinaugon. That is a successful handling of category 1 suffering. And that leads to the third fact. You see, the first one leads to the second one. Ang magtutuo, why category 1 suffering kung nahigawas siya sa pagkikambitay sa Diyos. Then, na siya category 2 suffering, mao ni Diyos nung disiplina. Divine discipline. Na siya category 1 suffering, sanglit, he is operating diha nga why divine viewpoint lifestyle.
Kunya mutagbo siya kategory to suffering ug unsay goal utumong niya na. Tubag ang pagsundog o pag-awat sa divine viewpoint lifestyle ni Ginoong Jesucristo. Paminaw. Kung imong tan-awon ug hunaon-naon ang kinabuhi ni Kristo sa tinuohanong paagi in the human standpoint, magkaingon yung kag mura tug iyang kinabuhi og hingpit nga train wreck, hingpit yung pagkagusbat ba, a total disaster, magkaingon yung ka. Apan sa tinuod, he ended up perfectly. Tungod kay, he executed the will of God sa iyang kinabuhi ug busa iyang natuman ang divine viewpoint purpose sa iyang kinabuhi. Ug kung basahon nimo ang Filipos 2, kini nagaingon og being found in a form as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even death on the cross. Busa, ang Dios mituboy kaniya, highly exalted him. O gihatagan siya nga above every name, and that the name of Jesus Christ, every knee should bow, o ang every tongue should acknowledge to the glory of God the Father. Si Ginoong Jesucristo, midangat yun sa iyang pagkamalampuson. He was perfectly successful in his life. Ug mao kana ang ayang pagasundon sa usa ka magtotoo nga nagatuman sa pagbuhat sa plano sa Dios iyang kinabuhi. Ang pagsunod sa panginabuhing divine viewpoint lifestyle ni Ginoong Jesucristo. Ug kon ang magtotoo magatuman lamang sa pag-execute sa divine viewpoint lifestyle alang siyang kinabuhi nan madawat unya niya ang full reward dito sa eternidad. Suma pa sa ikaduhang Juan kapitulo 1 bersikulo 8. Kasabot ka na yan. So we have seen the goal for every believer kung bahin na sa eternal state. Ang usa ka magtotoo nag-aawat o nagasundog sa divine viewpoint lifestyle ni Ginoong Jesucristo. Mao na itong giingon og a life well lived or successful life. Ibaw ka, ang kalimutan, nagaingon nga, inikamatay kunos tao, o ibilin niya ang tanan niya mga butang o kabtangan o mga kayamanan, kini siyang dawahan na adunahan. Apan sa laing bahin, ang Diyos nagaingon nga, inikamatay sa tao, and he senses that all he has, that's when he is wealthy. Mo kay tinuod nga pagkadato. That is the laying up of the treasures in heaven. Nga gisulti diya sa Mateo 6:19 ngadto sa 34. And then of course, it refers to the production of divine good down here dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Now, itong tuig 70 Anno Domini, ang mga Hudiyo gipapahawa sa yuta. They were driven out of the land. Apan sa tuig 30 Anno Domini, naay pagkabalhin, naay kausaban, a transition gikan sa Israel being a repository of truth. Ingon man sa paagi sa Dios pagsangyaw, God's mechanism of evangelism ngadto nas giingon og lawas ni Kristo nga mao nakaroy punduhanan, a repository of truth ug ang evangelistic mechanism sa Dios. Ug ang panahon sa simbahan, church age, mahuman kini inigabot sa pagsakgaw sa simbahan. So, the rapture of the church. Ug kini hitabua excuse me. Kini hitabua sigurado man gyung moabot. Mao na giingon og imminency of the rapture of the church. Meaning ang pagkaanaa niya ng kasiguro sa iyang pagkahitabo. Imminency of the rapture of the church. That's a doctrine. Kini nga imminency nagapasabot
nga mahimong mahitabo ang rapture mga pila ka takna o gutlo gikan karon, mahimo pong mahitabo kini after 50 years ba, 10 years, 1 year, o tingali mga 1,000 years pa. Huwag yun ta kahibaw anus ani mahitabo apan siguro mahitabo. Okay? Tinood nga that coming event casts its shadow on the way things are shaping up dito sa Middle East. Diba? It looks like we could be heading, nagapaingon na ta sa katapusang mga adlaw. Labi na sa massive apostasy. Mao niya itong gitunan, bahin nining apostasy. Suma sa gipadayag sa 2 Timoteo Kapitulo 4, 2 Timoteo Kapitulo 3, 2 Timoteo 2, ug ang unang Timoteo. Kini sila nagapadayag sa mao nga dako nga pagbiyas pagtuo. Massive apostasy. Magahisgot sa bahin ini, diya sa libro ni Daniel, diya sa pinadayag, Revelation, ingon man diya sa uban pang mga bahin diya sa balang kasulatan. Okay? Kaya bigod nimo, kita karon nagapuyo nining panahon sa labihan ka baga sa duot sa katawhas tibuok kalibutan nga nagpangbiyas pagtuo. It's a massive or worldwide nga apostasya. Apan lagi, wa pa nato mahibaw kung kanus agyud may tabo ang pagsakgaw, rapture sa simbahan. Ug busa, ang paagi nga kita mga magtutuo makapangandam sa atong kaugalingon sa di pamuabot ang pagsakgaw, mao ang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Pagtuon, pagtuo, pag-angkon, paggamit niini sa atong kinabuhing Kristiyanon. Agi ug tuman kini sa tulo ka kategorya sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Namely, unsa kanto? Viewpoint will of God. Nga mutubag sa pangutana, what does God want me to think? Kaduha, operational will of God. That answers the question, what does God want me to do? O ang geographical will of God, answering the question, where does God want me to be? All of this, ining tanan, nagalangkob sa mga tulumanon nato nga mga Kristiyanon agi o pangandam sa atong kaugalingon. Laki pagyud ni mga tulumanon na mao ang atong pagpadayon sa pagpuyo by residing in the operational divine dynasty. Samtang sanglit, samtang ana kita dihang dapita magapuyo, kita nagapadayon usab sa pagkana sa atong pagpagibitay sa Dios. Fellowship with God. Napunan kita sa Espiritu Santo nga nagafunction sa divine viewpoint lifestyle. Nagalakaw kita kung nagakinabuhi kita diya sa kahayag, nagakinabuhi kita diya sa pagtuo, nagkinabuhi kita sa gitawag o faith rest life. Busa, gitawag kita niya ng maong kahimtang o mga espiritual nga magtotoo. Spiritual believers. Og sanglit nagapadayon, og nagmalahutayon man kita sa pagtuman sa hingpit nga kabubuton sa Dios, then we are ready for phase 3 sa plano sa Dios. Og diha mahimong tataw na ang gisulti diya sa Pilipos 1:21 ang nag-ingon og, for to me to live is Christ, to die is unsa? Gain. Na. Ingon niya na, fellow believer, to get ready sa di pamudangat may tabo ang rapture. Ang magtutuo ra nga andam, maong mubati og paghinam-hinam nga magapaabot sa phase 3 sa plano sa Dios. Kaya ang magtutuo nga dili andam, paminaw, ang magtutuo nga dili andam, dili paghinam-hinam ang iyang bation, kundi ang kakulba,
kahadlo, kakuyaw, napay pagkawili niya, nining kinabuhi, din gitawag og kining kinabuhi, walog sa mga luha. Upon again, we do not know when will the rapture occur. Basta, why na ibaw? Wala o walay na sayod, bisag ang mga manulunda, wa kay baw, ang Diyos ray na sayod. So we should not be concerned as to when will it happen. Our concern should be how to be ready. Saan na ito pagpangandam? Ang pagpangandam sa itong kaugalingong kalag, kung we are right with God, nagapadayon ba kita sa pagtuman sa perfect will of God. Now, our gathering together unto Him at the end of verse 1, kini may paghisgot sa pagsakgaw sa simbahan. Kung dihay fake news, false information nga gipakalat dito sa unang siglo during the first century, just as there is karong mga panahon na. Uso naman ng mga fake news, God. Di ba? Uso na ni karon fake news, di ba? It has never stopped. Wag yun ni mundang. Kini Satanas is never going to stop hangtod sa kaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo. And along with his demons, the fallen angels, they're gonna be put in the abyss. Ang bottomless pit, bungaw nga way kinutuban. Nagisgutan diya sa Revelation 20:1 through 3. Atol sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo, second coming. And one of the reasons, but not the only reason, that the millennium, itawag kinig, golden ages, tungod kay ni anang panahon na, wala na'y relihiyon. Wala na. Wala na'y mga mini ng mga doktrina. No more false doctrines. Anywhere on the face of the earth, wala na. Atol sa paghari ni Ginoong Jesucristo, dinhi sa yuta. Dili tiyaw ang kanindot ug pagkalalim ug pagkamabuluko niya na nga panahon na. It's gonna be a fabulously wonderful time. Just think what that would do karong panahon na if we just remove all the false doctrines diya sa gawas. Diba unsa kanindot unta? But the curse will be taken off by nature. Ang millennium musugod only with believers. Ato ni padayon ugma. So ayaw sipyat sa sumpay niini, padayon sa imong subay nining atong pagtuon bahin sa doktrina, bahin sa apostasya. Magampod na. Balahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Niining lain o sa mga higayon nga magipahimuslan, niining adlawa. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamo. Dugang pa ng mga kamatuoran. Uban ni kami sa among pagmagbuwag, niining adlawa, ili kay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami makapadayon sa among buylo sa among kinabuhing Kristohanon. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.